Lumutang na sa States. We're in States. Hi guys! Welcome to my channel. Kinsa yung channel po sa ko ay mo ah. To my channel. Sunod mo. Ito guys, thank you for watching. So karon naami diri sa gawas sa Robinson kay mamalit ni og chicken wings kay mo chicken wings mi. Karon naami di sa balay nilang ilang balay. Sa mga Terado family, yes. Dito may magkuan. Mag-party. Sinulog. Okay. Ay actually karon ni sinulog or ugma? Ay ugma. Ya ka na parid-parid. Kano sa mga parid-parid? Ugma pod. Okay, since wala may cancel na sinulog, sa ato na mo i-held sila ang sinulog. So anong masasabi mo, Jai? Jai. Hi. Sabog pa yan, guys. Yun lang po. The hard yun to siya. Thank you po. Hey, nanang chicken. Hey. Pakita yung shopping. Unboxing. Hey guys, unbox na ako ang chicken na akong gipalit. 1, 2, 3. Ala. 1, 2, 3. Wow! Sabong 2021. Meron. Sabong 2020. Meeting. Sabong ka mo. Oh? Okay, di mamunit ang bato. Sunod na, mamunit ng bato. Ilabay sa ito. Susunod. Star, ang tiyan kay Moon. Patay! May motor, oh. Ang kingay. No! Mukamang kita! Mukamang! Prepare na din guys. Saan ba yung vlog ko doy? Uy, kung vlog din ako. Saan ba? Hindi na lang. Ray, mag-ukas mo galing. Sama na eh, wala na mamaoin nyo eh. Siya magagalit siya pag kita yung belly. Ray ng Pinas ni. Ano magalit? Nagalit ko siya nito. Yung pimples. Paano mag-sorry, Sa? Secured yun ay. Sa, paano mag-sorry? Ano ko yun? Sa akin. Wala ka naman naman sa. Paano pagbalat nito? Sige. Hello Ay, guys! nagkabalatan ko yan. Welcome to my channel! It's me, Sasa girl. It's me, Tekla! Ayop na to. Ayoko na nga. Tama na. Let me show you. Tutorial lang. Let me show you how the boss does Kuan, it. panit. Oh. Let me show you how the boss Ganyan does po it. talaga pag panit sa ano. Ikaw na rin na-rate. Sige. Sige. Go. Go. Okay. First, First step is you need to check it out. You need to sharpen your knife. And Check it out. and let the knife do the work. Just take a seat. I got this. Just look at that. So clean. So clean, no? Clean. Ano man? Ako gani just di ko mo panit og sibuyas basta dili gikan sa ref. Para di ka mawakang Dili hangin. mo hangin yung mata. Oh, mo nice time. Ano sa ka nagikan sa ref? Oh, gikan sa Di ka ref. mo to sa ref ako ah. Nako di ko. Kanang white onion. Panit ko Ito basta. na onion rings ko sa balay. Namodyo na sa pungko-pungko ay. Niya, anak niya ay. Tanawag ni siya Paul, pa-cute-cute na yun Paul. Oh. I-zoom ko niya now Paul. Edit ni mo ba? Kani zoom. Yun dito talaga ang part. Sige, pang story lang niya. Wala di ka nakakaan. Oo, pa ta picture. Okay. Chumpapi mo niya yo. Si Kuya Jandy may nagluto-luto. Anong masasabi mo?
Let the knife do the work. Sige nga. Wala na may knife tong na po. Let the tongs do the work. Sige pa, ibe. Siomay. Siomay. Sioming and chicken. Chicken dobo. Chicken. Cinematics. Oh. Umot yun ang lavender mo to. Ay, hindi doon sa lagi. Gikagik na wala. Nagtog na ka, King. May pangatag pod mo. Oy. Patanawar ka na. Oh, dara. Isa pa. Uy, may yellow ka na. Oo, okay ra. Lang. Mamaya na. Takpa na ganina na. Hayo ganina na karon na. Ay, di ko wala ka na t-shirt na post. So what's up guys? Naami diri sa kusina ni Mama Tats. Kay nga naman. Kay wala lang nalang Paul, yun sa kita ni kay John Ray kanina. Hi. guys nagyo. Magnaon mi og nachos. Mao ni siya guys, nag-slice na. Nag-prepare pa na sila guys. And i-update na mo kamo. Kay lami kay na siya finished product. And later magsalo-salo na sad me. And yes na. Luluto pa ba tayo? Duty pa na siya guys. Kita niyo. Pag-ready na ako. Kana siya guys. Kana siya. Ako ngayon, guys. May pasyente na siya guys. Si Lola. Top. Naadura sa sulod si Lola. Ready na ako ng ano. Hindi siya ugasan. Aking galala. Aking galala. Remix ang puta. Hindi, iyak ka man dyan tong abdo niya. I'm sorry. I'm sorry po. Aking galala. Give me I'm sorry. That's nice. So guys, mauna ni siya ang midnight snack guys. Ay, ano day? Welcome to my vlog. Char, mag-vlogger na ka. Hindi mo. Guys, mauna ni siya ang midnight snack guys. Tanaw mo guys. Made by Dara. Oh, sige. So guys, mag-picture sa amin guys. And balik kami iba. ay kanya na after na Guys, let's eat. it's very late na midnight na Wala, launa na. Sige na, tanaw na ta na. 13 terrors. So hey guys, magtanaw na dahil may movie marathon, char. Diba, ngit-ngit kayo. Hi po ninyong tanan. So hi po Way pulos ako pagstuya kaya di ko makita guys. Tara ay ay. Mamay ito yung horror na mong itanaw guys. Napaay isa ay. At kiat ay. Feel na feel ay.
tagiya? May tagiya? Hey guys, good morning. It's the next day, the Sinulog day. Sinulog na? Or Sinulog. So karon magkuhan sila feeding program. So nana sa gawas ang mga tao. So tagaran na mo sila pagkaon. Amo silang pakanon, guys. Yes. So unsa man ang inyong ibang hatag ron? Lugaw. Aros caldo. Chef. Chef John. I'm the cookerist. Yeah, cookeries. So let's go. Kay na, kabigyan ka anak na. So ano ni siya guys? Ang gapasiog da sa feeding program. Tradition man daw nila. Tradition ni niya ante no? Na manghatag yung taga Sinulog, di ba? Dapat tularan. Init ba ya, ha? Pilang tapos, ma'am. Tag-G's lang ni Sir. Tag 20, tolo 20. Isa may magkaputa na bata. Init ba ya, ha? Init. Cute. Mana, gauna lagi siya. Cute. Ha, init. Oh, yung una siya. Hindi, huwag mo yan. Hindi ka nakamasya ka. Bakit na huli? Kailangan pa naglugo imong bata dong. Mukha na lang dito. So moro ta magibuhat pag Sinulog guys. So hopefully may tag next year na Sinulog kay okay na tanan, di ba? So Pit Senior guys, we have a Pit Senior. Thank you for watching. Bye.